few moments later. Good morning, guys. Good morning, Pader. Tugnaw, tapos Papa Gabriel, guys. Ha? Wakwak. Nang wakwak na po may kadlawang daka, guys. May mapay pag-agas. Mapay pag-agas sa tubig. Yung taon, maluoy. Mapay pag-agas sa tubig, guys, na. Medyo gani ka ni agas na. Si mana kapino ni agas-agas. Karon pa ni agas o balik. Grabe. Kapuno na may 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ka container na natin. Kada yung mineral lang nga waisad ang mga sauran. Apay bali. Ang galon. Sauran. Sa zona po may dari pangungo. Resulta da ni nga bilar mi. Papa Gabriel. Saray-saray nas Papa Gabriel kasi. Dapat yung mga iri na bilar pa ni hinuwat ng tubig. Inam tanin yung inot bongis niya. Inam tanin yung inot bongis niya. Nagkuhan may inot mo sa Papa Gabriel. Lagi ang kuto-kuto. Maghiwa-hiwa mga kuto-kuto. Lainan. Inam tanin. Kuhan ni karnaba. Manta guys, samago ang siya. Lukbong. Lukbong sa kanlawon. Panapuno guys sa gumangkuan. Tubig. Nit. Ini oras alas hapit na alas 3. Nabi na ako. Iwa na katagpilaw. Hapit na alas 3. Ada pa yung masarong ng bali dia. Wala agad may kapuno dahil sa mga sidlanan guys. Kaya alas 4 kadlawon pa na. Paeng naman. Wala mapuno agad mga sidlanan. Dari naman na pang ang tubig. Basta mga baril na ito sa ibabaw, awa na. Hindi na maabot tarig tubig. Ado lang, wala kasahod mis container. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ka container. Dahil isa kabalde. Ang nasauran. Wala gipod. Alas 4 na sa kalawa nakabalik og tuog. Kaya nag-inatang-atang sa tubig. Alas 12 ka pinakamataman ni. Ito. Nanawid bis Papa Gabriel. Aning agas kay alas 2 naman ka pinaroy. Namarapod to. Adon laman. Dahil na guys. Dahil na bunga. Karnaba. Adon na naman guys. Kasawad may pila ka container na ipang sabaway. Di na tawag mga bata magkasos at usladyo. Kanding guys. Uy, ha? Uy, erang naghanag bunga gamang taong. Uy, kautan ka dahil guys. Masig isa rin kapunuan ya. Bunga Lagat sa bunga, rang naghana. Naghanag bunga. Kautan ka dahil midani. Ang pupuon. Kaya mga utanan. Duha dahil ni kapuno dahil siguro. Duha kapuno. Di ba ni gahiman? Uy. Uy, nan sa mga himan. Uy. Ada deh. Muka. Guys. Tapod. Uy. May agwas sa mga taong. Kaya nagbunga. Uy, masig isa ra kapunuan. Guys. Nagbunga. Masig isa ra kapuno. Uy. Kaya pa dyan. Kaya. Kalau yan ni tawag isa kapuno dari bunga yung tawag arang naghana napod day tulo day pila ni kapuno duha day siguro ni kapuno pero guys ala naghana bunga salamat sa Ginoo din pa yung naghang grasya pa
Apa guys? Ah? Wow. Naka-adzo. Na guys. Kung ano ni kapuno. Duha. Bilain ba ni punuan? Pangliin. Basi orang punuan na. Ande-ande. Duha lagi. O tulo. Pila ba ni kapuno pa? Duha? Duha kapuno. Na guys. Kani. Saranin sa kapunuan. Daghang bunga. Narapod. Napay daghang kaming na. Imo nagyabunuhan? Wala mo bunuhi? Tiyaw. Kan bunga uy. Ga linggi-linggig mga bunga. Dah ko. Aman. Asa? Skare, pwede ako nuri. Tungkaon. Naghanap ka kapadyas guys na. Nagmatoy raman. Naghanap sa kadyas bunga na. Nagmatoy. Laki man ang kapadyas sa magituli. Ang sarap na buhay sa mga karlan. Guys, madyo na naman ay sa kabuok. Sa kapuno. May mga kanding, duha kabuok. Kanding ni Kuya Gail. Ang badjay kay mga bialisdan o duha kabuok. Kalayan itong maziha, tumboy mo kung itong kanding ha. Hindi man buntis. Yeah. Pero aglaki na, aglaki itong hapon. Laki yung laki ha. Yeah. Doon nakabuok ka mag-alili. Manigalilis badji. Do kabuok badji pod. Ag-usan mo ng duha guys. Ihala de man si kwada he. Guwang naman buti ni. Uy guwang naman. Guwang na. Ha? Ano guys. Uy naka-harvest ng gadget ng taon. Kung daghan. Salamat ka Adjo Lord. Yan ang mong grasya. Uy, sus. Tayo na guys. Salamat ka sus Ginoo kay na po may grasyang daghang taong 2, 4, 6, 8 siyam kabuok na guys. Thank you Kadyo Lord. Ay. Bites na siguro sa gulag kani hani man deu makadari pasagol. Oh guys. Luwas ako sang siligin pader. Karbi, hobi. Pura. Kumuhuman. Sa? Hindi ko na dapat siligin guys. Kaya dugo. Sabo. Isus nimo. Dugo. Kuno guys. Iaw ba? Uy. Nalilubihin namin pang sunubay. Adyo. Tabangan na mag-among siligan guys. Parang dali mahuman. Ngayon ni kabuntag ito pag-Abril. Mga kuya sa ito sila sa tabay mga ligo. Lago-lago man dalis bay. Mga nagmalihi ka na dalis bay. Tabangan na mo. Kaya rin mahuman. Ang larga lagi tagal size kapin. Kabuntag yun. Karon day guys. Nada nila kun. Kaya malitnis ibang gamit ni Kuya Gail. Good morning, Kimyat. Good morning, my little princess Kimyatin. Ban ka ron? Ban ka? Nasaan tablet? Ito, ito. Hangit. Padung na dahil may ugubay, guys. So, kaming tulos. Pag Gabriel mo nagkudog si Iliya. Amo na lang magida si Iliya Kim, guys. Kayo ka mga pasidlan siya sa school, sigurado mamutuhan mga mi maghilak anja way makuha dito sa eskwelahan. So amo na magikudog si Inday. Palit kun mis mga kinahanglan ni Kuya Gail kay daghan pa sa kuwang sa eskwelahan, labi na silang technical drawing. Problema na to si guys kay wa si Jay kompletong gamit pa so amo siyang pamalitan karong adlaw. Lami as pamati guys makasakay og tricycle dugay na gud ko kasakay og balik og tricycle. So na lami gadto pamati medyo lajo-lajo ba den taon pa ning ubay gikas among nas Alicia. So ganahan ko guys kay dagatan mas akong dako mo nang ganahan ko nga mogsakay og tricycle. Kay ara magud ko kaso kadagatan ka ajo bawo gadud. Sa sakay kog jeep, sakay kog kanang naay bus, awa naghang kuto-kuto, mura nagkabalitaron. So, ganahan na pag ko kay nagbo-video man pag ko na. Ganahan ko na kay nay daghang buwak na sa kakiliran ka. Guys, daan na may daris. Ubay kay malitmis
Mga kuha nga gamit ni Kuya Gael. Wa naman dahil si Wise. Nagsira naman di ay. Na, mga manigwisto si Wise. Dahil subay. Aray Miss Diddles. Bah! Nuko. Keredeb ka dyan. Masuk ka dyan mo pang latuson. Kerat ka dyan. Garaan ka dyan deh. Parisan ka dyan mo. Mga purma. Sakpan. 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 Lalo ilang magsiway. Siways pa ni. Siways ni sa una. Siways ni sa una no. Nasiraman. Asa naman tadapit na ni. Dami guys. Dami is ubay. Dami silang mga. So notebook guys. Kuwang si Kuya Gael. Pink ba di? Pink. Oh, pink day. Kaya mga palitan. Jagi jahang roller og. Ito na guys. So dami guys. Notebook isa. Dahil na kay kuan dahil katong na yung mga set na nga roller protector nga na. Nanay set daan. Wa na. Hala. Urot naman di ay. Okay. May kinahanglanan sa taga grade 8. Azo dari guys. Ay why bang dagko day? Hala oy. Di man sila mo kuandan ni dagko may lang kinahanglan pero nay tagsa. Kanira. Wala to guys, mangita sa ami. Iwa sila isa ka set nga katong nanatan ng protector, roller. Sa katong uban. Mga damaga ni mo, nigara ka dyan doon. Nagandagan. May dari guys. Malit mis mga gamit ni Kuya. Dara. Og katong triangle. Kani kay dagko ni dyan oh. Gamitin na ni just grade 8. Tag 95 ni siya ti. Ana, pero kompleto na ni siya. Kompleto na na. Mo lagi ni sa pangitas taga grade 8. Oh, daghan man namalit niya ni. Mo lagi. Mo na gid protector kare. Kani Gamay. Amo ba ni? Amo na. Mo lagi ni isang ipangitang gail. Mo ba ni nakaangin nga nung wala pa sila ilang maestro. Lagi. Sabi po doy, pwede pa sudla. Mo sa gani palibangon si Roda dun ag estudyante. So di na guys ya. Pila na siya? Dai. 95. Okay kana. Tara. So, nagajud kapalit nami. Notebook pa. Notebook. Sa kapadung na lado. Notebook nga pink nga tinahi nga pink. Nawa. Tinahi din na. O kana. Pink. Pusha pink. Yalla. Sa. Kanira? Nana. Kompleto na. Mo na pa isang ipangita. Okay. Kapoy nagbatang badzi eh.